Pene. Very good. So basaha daw tanan. Pe. Pe. Philippine Pene. Siguro katuluan. Mang, asa dito mo adto, Mang? Pabalikon ta kag eskwela kay bulok ay ka. Mang, di lagi ko maskwila, Mang. Di ba ako kabalo mabasa, no? Biguwang naka di ka kabalo mo basa. Maulawa ta sa silingan. Mang, mo ganing di ko maskwila, no? Kay madlo ko mabasa. Sos, tudluan ta kag basa. Kay teacher ko sa una. Sunod sa kuha. Paminaw ha, tudluan ta kag basa. Lagi, Mang, aminaw na lagi ko. Tarong-tarong nga lang jud nga kabalo ka mo basa. Unsa di basahon? Basahan ni ha. Sige, magsugod ta. Unsa man eh. Unsa man na, Mang? Basaha gani no. Di gani ko kabalo mabasa, no? Tuluan maka ko nimo. Sige, tudluan ta ka. Kani ang una. Pi. Very good. So sige, kani ikaduha. Ili. Ele. Very good. So ang ikatulo. Pene. Pene. Very good. So basaha daw tanan. Basahon na tanan, Mang? Basaha gani. Unsa di akong ingon. Lagi, Mang. Pe. Philippine Pene. Siguro katuluan. Ano mo na ka? Tarungag basa. Bulok ay ka. Isa lang po kayo na, Mang. Sige, mangita tag sayon. Kani, basahan ni ha. Sa'yo na rapod, Mang. O sige, kani, basahan ni ha. Sayon ra kay ni. Unsa man na pagbasa, Mang? O sige, paminaw ha. Ang una, siya. Siya. Very good. Ang ikaduha, niya. Nya. Very good. Ang ikatulo, do. Okay, very good. All together, basaha. Siya. Siya na da. Bullshit man siguro katuluan. Unal, Mang. Kalisan mo kayo na to. Dali ra kay na. Bulok lang jud kay katuluan. Lison mga kayo na. Maminaw ka o kulatahon ta ka. Paminaw na lagi ko. O sige, last na ni ha. Og dili gani ka maminaw, kulatahon ta ka. Lagi, Mang. Kanang sayon ro. O sige, basahan ni ha. O kani, dali ra kay ni ha. Una, he. He. Sige, tarunga ha. Ikaduha, low. Okay, basaha tanan. He. Hello, Black. Unsay halo black? Bullshit ka ha. Tara, manguli ta. Ginamit ako, di na ko may eskwela.